Bakira, di man tayo, tabian pa'y number one, way silingan. Mo ka, wa kay laing buhat. Bitaw, Pads. Mo ka, Lingaw kinikantahon, kadaghan Pads, kay... kanta. Kana pag yung mga inana, yung mga awiton. Bitaw, Pads. Lingaw kinikantahon, kay mamuni awit ni Maksurban kaniadto. Mao na mga bahay, nagsigi na lang pang libak. Wa na'y laing mga buhat. Tungod kay sigig pamantay sa mga silingan. Kusog kayong muhukom, no? Mo reject sa mga tao. Mo kanang nahitabo kang Jesus nga ilang gi-reject si Kristo. Tungod kay nakailaman sila niya kung unsay kagikan ni Kristo, kung kinsa ang iyang mga ginikanan. Usa lamang siya ka anak sa karpentero. Ug ningon sila, asa man na niya kuha ang iyang kahibalo? Nga amo man ang silingan. Di mi mutuwa na niya. Siya, moingon nga, siya ang nakamaos tanan. Siya ang Ginoo. No way. Di ba? Mo na mga igsuon. Sagad, mao ka na ang mahitabo. Labi nagnaatay mga bagong silingan nang abot, nga gikan sa abroad or whatever. Or gikan baka sa laing nasod. No? Moingon dahil kita, tawa. Tanawa, di naman agad. Nabag-o na ang kinaiya. Nausab na. Busa mga bay, kung aduna kitay mga kaigsuunan, sa atong tanaw nga, no, murag ordinaryo ra kayo, no, murag makaingon patang way gamit sa katilingban. Mga igsuon, we cannot judge that person. Kay wala ta kasayod kung unsay unod siyang kasing-kasing. Wa ta kasayod nga mas maayo pa siya relasyon diha sa Ginoo. Kuidaw mga igsuon. Busa magbantay kita. We must not judge and we must not reject our brother and sisters in our midst. Instead, we must listen, we must care for them and respect them, because if they are ordinary people in our eyes, but they are special in the eyes of God. Please don't forget to subscribe to our new channel, Ay Sabingay 2.0, so that you will be updated in our upcoming videos. Hangtod sa sunod mga bay, ug ang Dios manalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Mahal, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. So that when it does occur, you may believe the word of the Lord. Jesus told him, "Have sight, your faith has saved you." The Gospel of the Lord.
so with the angels and all the saints, we declare your glory. As with one voice we acclaim, body and blood of our Lord Jesus Christ. Entered willingly into his passion. He took bread, and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you."
Misa pasalamat kang Senior Santo Niño, Senior San Antonio, Senior San Nicolas, ug tanang mga santos, alang sa mga grasyang nadawat ug mayong panglawas, hala ni Lolita Gonzales and family. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa kalampusan sa pag-eskwela ni Rima Labrador, halad sa Labrador family. Misa pasalamat kang Senior Santo Niño, alang sa ika-18 nga birthday ni Archie Braille Laksina, hala ni Mr. and Mrs. Richie Laksina. Misa pasalamat sa mahal nga birhin sa inahan sa kunayang panabang, San Antonio de Padua, Senior Santo Niño, alang sa magrasyang nadawat umaing panglawas, hala ni Dila Andolfi Sotomayor. O alang sa kalag ni Benito, Demetria, Tomas, Vicenta, Constancio, Cadencia o Codencia, Rocco o Graol, halad ni Dila Andolfi Sotomayor. Pag-ampo sa Santissima Trinidad, inahan sa kanunayang panabang, San Roque o sa tanang mga santos, alang sa proteksyon batok sa sakit nga COVID-19, halad sa bais parishioners. Pasalamat sa Diyos Amahan, alang sa magrasyang dadawat o mayang panglawas, halad ni Yoni Pinoti. Pasalamat kang Senior Santo Niño, alang sa magrasyang dadawat o mayang panglawas sa tibuok pamilya, halad ni Woodward Selva. Pasalamat kang Senior Santo Niño, Divine Mercy, St. Jude, Tadios, o Mama Mary, hala ni Rizalina Corsami and family. Pasalamat alang sa birthday ni Roberto Corsami, hala ni Rizalina Corsami and family. Pasalamat hala ni Rosel Cortez. Misa pasalamat hala ni Kate Frances Violeta. Pasalamat kang Senior Santo Tomas Apostol o sa tanang mga santos, alang sa grasyang dadawat o mayang panglawas, hala ni Jenny Pastora, Pastosa, and Rafael Torres. Pasalamat alang sa 3rd birthday ni Ivana Marie o sa mayang panglawas, hala ni Vincent, Maria Luz Basay, and family. Sa kalag ni Jose, sa death anniversary, hala ni Evangeline de la Torre and family. Sa kalag ni Mary Ann, death anniversary, hala ni Miguel Orbita and the children. Sa kalag ni Francisco, hala ni Laila Zerna and family. Sa kalag ni Basilidis o Cecilia, hala ni Francisco family. Sa kalag ni Judith o Boy, hala ni Fidila Sotomayor. Sa kalag ni Juan Kim Juan, God Juan T. Lao Jong Ko, Miguel Ohim, Martina, Jose, Jerima, Rosario, Jesus, Solita, ug tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Lucila Oy. Sa kalag ni Dolores, Jose, Rosa Elena, Ezekiel, Oscar, Arturo, Teresita, Janine, Lucel Nemfa, ug Agapito, halad ni Monet. Sa kalag ni Benedicto Sr., halad ni Mr. and Mrs. Nicole Laksina. Sa kalag ni Bruce, Harold, Richard Sr., Richard Jr. ug Macrina, halad ni Bobong Jorin del Rosario and family. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo managa ninyo. Manausap kanimo. Maigsoon alumahimo kitang andam sa paghalad sa Santos nga Misa, atong hinulsulan ng atong mga sala. Nagakupisala ko sa Dios sa makagawom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kada kalapas na ko yamot sa unahuna sa pulong sa buhat,
ug sula pagbuhat sa kanilang buhaton. Kaya akong sala, ako dahong nga sala, dosa naramoy ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa talang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, alhong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloyan ta kita sa Dios sa makagawom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, o kadait siyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Diyos Amahan makagawom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawaktang sa sala sa kalibutan. Kalui kami. Ikaw nga nagalingkod sa to sa Amahan, dawata nga mong pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesus Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinagi sa pagsugot ni Hesus Kristo, imong anak o sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Talingkawasa kami sa sala, ugdan a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Misulod kanako ang Espiritu sa Dios, o gipatindog niya ako. Unya mingon ang tingog kanako. Ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, katawhan nga masupilon. Sila ug ang ilang mga katigulangan nagmasupilon kanako. Mga gahi silag ulo ug walay tahod kanako. Busa ipadala ko ikaw ngadto kanila ug ingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon, masayod sila nga aduna di ay propita diha kanila, mutuo sila dili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Nagatutok ako sa Ginoo nangalyupo sa iyang kaluoy. Paliw kitang tanan. Nagatutok ako sa Ginoo nangalyupo sa iyang kaluoy. Kanimo gihat ko ang akong mga mata, kanimo nga nagalingkod sa trono diha sa kalangitan. Maingon nga ang mga mata sa mga sulugoon nga lalaki, nagabantay sa makamot sa ilang mga agalon, atong tubag. Nagatutok ako sa Ginoo, nangalyupo sa iyang kaluoy. Maingon nga ang mga mata sa sulugoon nga babayi, nagabantay sa makamot sa iyang agalon nga babayi. Sa ingon usab, ang atong mga mata nagatutok sa Ginoo nga atong Dios, hangtod maluoy siya kanato. Atong tubag, nagatutok ako sa Ginoo, nangalyupo sa iyang kaluoy. Kaluoy kami o Ginoo, kaluoy kami, kay natagbaw na kami sa mga pagtamay. Ang among mga kalag gipuno pag-ayo sa pagbugal-bugal, sa mapahitason, sa pagtamay sa tawong gaguso. Atong tubag, nagatutok ako sa Ginoo, nangalyupo sa iyang kaluoy. Pagbasa gikan sa kaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, aron dili ako mapahitason tungod sa daghang katingalahang mga butang akong nakita. Giyatagan akong sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako, aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo nagampo ako sa Ginoo ngayang kuwaon kining sakita. Apan ang iyang tubag mao kini.
Igo kanimo ang akong grasya, kay mosamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Busag ikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panabastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga katulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan lig-on ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog. Hallelujah. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Hallelujah. Ang Ginoo manaag kaninyo, Nausab ang kanino. Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus iya og gipauli sa Nazaret ug ang iyang lungsod ngayong lungsod ug mikuyok kaniya ang iyang mga tinun sad ipapakay gad siya sa sinagoga ug naglo sa mga tao. Daghan ang mga tao dito ug sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa ng utana sila, diin maniyak hikat uni kining tanan. Unsang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. O giun sa maniya paghimog mga milagro. Dili pa siya mauman ang panday nga anak ni Maria o igsuon nila na Santiago, ni Jose o ni Judas o ni Simon. Dili ba ang iyang mga igsoong babae ani aman dinhi magpuyo. Tungod niini wala sila motuo kaniya. Ug mingon si Jesus kanila, ang propeta tinahod sa talang dapit, gawa siyang kagwalingong lungsod og sayang mga kadugo og sayang banay. Wala siya makahimog milagro dito gawa sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila ka masakiton ug nanaayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila motuo. Unya miadto si Jesus sa kasigbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Diha ko'y paryente nga maestra o nakapamana o tricycle driver. Di gyud makadawat ang iyahang ginikanan na pina ang inahan nga ang iyahang anak maminyo lamang o tricycle driver. Nagpaabot sila nga ang ilang anak makapamana og mga tao nga pulo parihag kaliber sa ilahang kahimtang. Professional usab. Unya kay ang anak nahigugma magyod nining maong tricycle driver. Tungod sa iyahang pagtuman, sa iyang gusto, sa iyang gibati, gipalaya siya sa iyahang inahan. Gipalaya siya. Gidisown. Wala na gyud siya ilha nga ilang anak. Dugay gining katuigan mga igsuon nga ang anak nga babae wala na gyud kaatos ilaha. Kung makit-an siya pag-abot pa siya sa iyang inahan, ingnong kuno siya nga dili ka na ako anak. Unsa lawa iyong bation sa kung kamupay anak nga isalikway sa inyong kaugalingong inahan. Tungod kay nagminyo ka sa usa ka tawo nga wala gyud makapasar sa ilahang standard
Siyempre, masakitan kita mga igsoon sa sakit diya ng isalikway ta. Nakasinati na babawong ang ikasalikway mo sa iyong pamilya o higala o iyong mga suod. Sakit yun ang isalikway ta. Kay kung isalikway ta, ang atong bation nga, wala ta dili importante. Diba? Kung isalikway ta, wala gibali wala na ta. Kung isalikway ta, ang atong paghatag ug dakong bili sa atong kaugalingon, muupos dayon. Dili nindot ang atong bation kung kita makasinati o pagsalikway. Nindot ang atong bation, nindot ang bation sa tao kung siya pagadawaton. O sabi anis, panginahanglan nato mga igsoon sa atong kinabuhi. The need for acceptance. Diba? Kaya bitang bata nga magdako sa ilahang pamanimalay, unya, i-reject sa iyang maginikanan, o mag-antos, mag-suffer ang bata o rejection, ang iyang kasinatian sa pagsalikway, magbilin og lama, samad, sa iyahang huna-huna, psychological wounds. Usahay mga igsoon, patungod sa iyahang kasinatian, sa iyang sa rejection, nahimo na ni siyang murabag, babag, dili gyud siya motubo, healthy and strong emotionally and psychologically. Kaya mo na ini kadako, magkaproblema gyud in taon ang bata sa iyahang personalidad o karakter. Ang atong Ginoo sa atong ebanghelyo karon, nakasinati og pagsalikway sa iyang kaugalingong kababayan, sa iyang kaugalingong kadugo o sa iyang mga paryente. Sa dihang mibalik siya sa Nazaret, ang lungsod diin siya magdako, kay natao man ay siya sa Bethlehem, dayon, dito nagdako siya sa Nazaret, o misulod siya sa templo, o nanudlo sa mga katauhan. Ang unang reaksyon, nahingangha ang mga tao. Nahibulong sila, murag nakalitan sila. Di man niya kuhaa ka ng iyang kaalam. Asa man gikan ka ng iyang mga milagro nga gihimo. Dili, panday man na siya, ang anak ni Maria, ang igsoon nila ni Judas, ni Simon, Santiago, o uban pa. Dili ba ang iyang mga igsoon, uban man nato? O tungod diini, wala sila motoo. Tungod sa ilahang way pagtuo ni Kristo, ilang isalikway ang atong Ginoo. Ang mga pulo nga bigawas sa baba ni Kristo, mingon siya, ang propeta, tinahod sa nagkalalaing dapit. Gawas lamang siyang kaugalingong lungsod sa iyahang kadugo o sa iyang mga paryente. So tingali, ang atong Ginoo, isip tao, nibati po siya. Yan ang gitawag og kahiubos, sadness, pain. As a human person, si Kristo mibati sa tawhanong pagbati, anang masakitan ta nga isalikway. Kung sa magay hinungdan nga nung isalikway mga atong Ginoo, o siyempre, isalikway siya iyahang kababayan, tagilungsod, tungod kay nakailang mangit siya sa atong Ginoo, ilaman ning kauban, kailaman sila sa iyahang family background. Kayang pamilya, in taon, dili man mga pamilya nga naas taas, naas alta, yung taong pamilya na mas ubos, ordinaryo, iyano, panday rin tao'y panginabuhi. Di ba? Tungod, kay nasayod sila sa background sa atong Ginoo, nga pariharapod nila, okay, ilahang isalikway.
Tingali kanunay mo makadungog anang giingon sa in English, familiarity breeds contempt. Diba? Kung masugahan karita, kung nakaila na ginato ng tao, usahay ang ato ang kahibaluan ng tao tungkol sa ato ang nahilahan na ginato sa maayo, munang mamunga na siya murag di na kahit mo respeto sa tao. Tungkol kay pamilya naman nato na siya kaayo. Tingali mo ato ko si Malalot kay mo manay akong hometown, o ba ato kong Malalnya, bagwali ko, meron isa mo ng anak. Hey, anak ng Pedro, katong palahubog. Siyempre, kung maunay panglantaw sa tao mga igsoon, makulord din ba natong panglantaw sa tao. Mahimo na tang bias o mahimo na tang prejudice sa katao kung makailataan ang maong tao. O pareha ko na mong pari isa, kung makailag mo sa pari o maayo, ay, kanang parian na. Palahubog. Ay, kanang parian na. Sugaron. Ay, kanang parian na. Naay uyab. Naay anak. O siyempre, kanang iyuhang kahibaluan ng maong pari, nga mo na iyahang mga binuhatan, mo na yung background, makulura na ang inyuhang panglantaw na maong pari. Walang ko ng pari kung magwali dito sa tubangan, diya po mga tao diya ubos, magsigilan po nagpagulpon. So, malin hita po, maigsoon sa atong kinugi, alay ko ay sa iyahang katigalungsod tungod sa kailan magod sila sa atong Ginoo, ha? Anong mga tudlo siya sinaguga? Anong kawali-wali man siya, kapanday naman na siya? Oh. Ubos sa ilahang panglantaw sa atong Ginoo, nakaminos na silang mais atong Ginoo. Ikaduha maigsoon, nasayod data ang atong Ginoo biya, straightforward. Kung siya, mo istorya, na, wabi ko sa lipod-lipod. Labi na sa, yato mga tao ba nga, anaa sa taas nga posisyon, kani mga religious leaders, nga gitawag na itong mga parisiyo o mga eskribo, mga magtutudlo sa balaod, atong Ginoo kung musulti, straightforward, yun na siya, why lipod-lipod? Munang iyang tagon, kamo ba? Kamo mga religious leaders, mga hipokrito mo, matik pa karon ingnon mo. Maunay mga pulong sa itong Ginoo mga igsuon. Diba? O. Siyempre, ang mga religious leaders sa iyang panahon, dili yun makadawat sa gisulti sa atong Ginoo. Di sila makadawat sa kamatuoran. Tungod kay ang kamatuoran nakapasakit man sa ilahang dughan. Tungod kay ang kamatuoran, lasayot na mga igsoon, truth hurts. Ang kamatuoran, makapasakit kiyon. Diba? O, karon kita mamulong away ni Duterte o ni Pacquiao. Kay giyag-giyag man ni Pacquiao ang mga ahensya sa gobyerno nga daghang kaayong mga korupsyon. So, siyempre, ang atong presidente, nari-react po. I-prove nga kining maong ahensya adunay nahimong mga korupsyon. Nahay mga tao nga dili gyud makadawat sa kamatuoran sa ilahang pagkatao. Labi na kung kanang maong kamatuoran sa atong pagkatao, negatibo, ug ingnon ka, makadungog kag istorya, nga ana ay taong maingon, kana ba siya, porte man na siyang dalua, hangol man na kaayo, kana ba siya, sinahan man na siya, kana ba siya, gamay rang butang, himuong yung dagko. Kaya makadungog tada ba isuon, maglaing di po atong paminaw sa toang kaugalingon. Diba? Marami po itong masakitan po ta.
wa ba na pagkapasabot nga kanang ilahang gisulti tinuod, pero kung negatibo na ganing mga butang atong madungog, ang ato yung immediate reaction, mahimo kitang managang yun ita, defensive. Mudipinsa kita sa tuwa na yung kaugalingon. At tingali yung ubalin niya, may agnanaway. Mura po siya o siya nagulamay maayo. Munang ang mga magtutudlo sa balaod, nasakitan. Tungod kay si Kristo way lipod-lipod na iyahang gisulti ang unsay kamatuuran. Truth hurts. Makapasakit ang kamatuuran. Apang ang kamatuuran, magdala usab ka nato sa atong kagawasan. Di ba may soul? Truth hurts, but ang kamatuuran, maghatag ka nato kagawasan. Liberation and freedom. So, mao kini ang kasinatian sa atong Ginoo nga siya gisalikway sa mga tao tungod kay nakaminos na sila sa atong Ginoo o tungod kay si Kristo way ipod-ipod misulti man sa unsay kamatuoran. Dili tungod aron pasakitan kini mga tao, kundi aron sila matabangan na sila mismo makakita kung kinsa sila. Sahay ang pari biya pod, di pod budawat o mga pagsaway sa mga parokyano. Yan nga namang yung katuo bago yung mga pari nga 100% di nga perfect. Dili, di agad mga igsuon. Ako makadungog feedback, mamalandong biya po ko. Mamalandong ko, unsa ko nakatinuod nilang gisulti, unsa po ilang gibasihan, nganong nakasulti man sila ana. Diba? Ay pari, makadungaw siya, ilang mga program, ay kanang pariya pagkalisod, yung kayong duulon. Ay kanang pariya pagka-insultador. Now, bang pari, makadungog ana, magalain mo ko na ilahang bation. Ug naamoy feedback na mo, sultihi po lamang bis sa maayong pagkasulti. Pero sa may so, masakitan biya po lamang yung mga pari ko makadungog big istorya sa uban. Mas nindot yun nga i-personal ninyo ang pari og istorya. Kaya bang istorya nga with care and with concern. Kung mag-istorya malaman mo aron mapasakitan po ng maong pari, ayaw na po lamang. Kaya dili man gina siya healthy o di po gina makatabang. Kaya ito dito, sa dito ko si Kihor, kung taas na nakaayon akong wali, nabi po mo ato dito pagkaman sa kumisa, Padre, taas ka imong wali. Kaya lang masuko ko, kay taas mampot. Og na ay makauyon sa kong wali, mayong kong Padre, kanindot ba po si mong wali, kadaghang nga igo. Oo, diba? So may suon. Now, unsaon na to pagpamatuod nga ato yung gidawat ang atong Ginoo. How will I prove that I really accept Jesus sa akong personal na kinabuhi? Kini bang ato ang pagdawat sa atong Ginoo mga igsoon, kinahanglan gyud pong atong pamatud-an. Dili lamang sa ato ang mga tumoy sa ato ang Ginoo, ako kang gidawat. Gidawat ako si Kristo, isip akong personal Savior, akong personal nga manluwas. Okay, mo nagilitok sa imong mga dila. Pero makita magupuna sa ato ang kinabuhi, sa ako ang mga binuhatan, sa akong aksyon, mo na importante diha mga igsuon. Nga atong pagdawat sa atong Ginoo, dili lamang nato ipadayag, ipakita, i-manifest sa ato mga pulong, kundi ato gini siyang ipakita. Diha sa ato ang binuhatan, diha sa atong kinabuhi. Diba? Kung gidawat na ako si Kristo, nga akong Ginoo, then ako ni siyang pamatud-an.
Diha sa akong pagpaninguha o pagpaningkamot nga akong mapuy-an ang iyahang gitudo nako. Nga akong masunod o matuman ang iyahang mga pagtulunan o mga mensahe. Diba? Dili man gyud nato 100% nga matuman na, pero at least mga igsuon, aware ta nga naninguha tag naningkamot ta nga ato ginisiyang makinabuhi, nga ang atong kinabuhi is driven gidasig sa pagtulunan sa ato ang Ginoong Hesukristo. Ang matag adlaw, aninguha ko maningkamot ko na makapuyo kog buotan nga kinabuhi nga dalaygon. Kung dili yun ako ni siya mapakita sa akong buhat, dayon sa may sukdanan nga tinuod yun nato siyang gidawat. Kung aduna kita'y pagtuo niya. Ang mga tao sa Nazaret ni sa likway ni Kristo, tungod kay wala man sila moto. Dunay resistance sa ilang ulo. Di yun makadawat ang ilang tagsa-tagsa ka mga hunahuna nga si Kristo nga yano o ordinaryo nga tao mahimong bantugan nga magsasangyaw nga mao ang gipaabot nga Mesiya. Dili gud na nila madawat sa ilang ulo. Kung dili na nila madawat sa ilang ulo, ilang una-una, kung saan na po nila pagpakita diha sa ilahang buhat, sa ilahang kinabuhi. Dili yun. Kitang tanan mga igsuon. Ato naman yun ang idawat si Ginoong Hesus nga mao ang ato ang maluluwas, nga mao ang pinadala sa Amahan. Wala dagay problema tato sa kay sa level sa atong panghuna-una, sa atong intellectual, cognitive level, ato lamang yun ang gidawat. Wa na may resistance sa atong ulo. Amot og napabay taong mingon nga ay gaduha-duha pabagyo ka ng Kristo, mawala bago na siya bagod ang manluluwas. Wala ba doon may igsuon. Ang ato lang yung struggle, unsaon nato na kining atong pagdawat o pagtuo ni Kristo, ato ginisiyang makinabuhi o mapuy-an matag adlaw. Wala ito ang tinguha. Akong pare, nalinguha po tahon ko, o naningkamot mo din tahon ko, nga ako mapamatud-an ang ako ang pagdawat ni Kristo, diha sa akong kinabuhi matag adlaw. Diha sa ko ang pakiglambigit ninyo. Kay maumang guni ang iyahang gipaabot nato na ang atong pagdawat niya, dili lamang taman sa ato ang level sa ato ang intellect. Apaglabaw sa tanan na ang pagdawat nato ni Kristo, ato gyud nga mapadayag o mapakita diha sa ato ang kinabuhi. Palihog manindog. Ato karon hiusahon ang atong pagpadayag sa atong pagtuo. Nagato kami sa ka Dios ang Amahan makagawom sa tanan, langit ug sa yuta. Sa tanang tao din kita, nagato kami sa ka Ginoo si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, dianak sa mahal sa ulapay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Dios sa batuon. Anak bilibinuhat usag kinaya samahan. Ilahi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod na natong mga tao, alang sa atong kaluwasan, may kanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya na may lawas, di kanima. Nahimong tao. Tungod ka nato, ilang siya sa krus, sa sogo ni Poncio Pilato, naganto siya na matay o gilubong. Sa katulong adlaw naman siya, ay patungan ang kasulatan. Isa ka sa langit, o nagalingkod sa tuos amahan, ubalik siya ang mayaon sa paghukom sa mga buhi o sa mga binatay, o ang iyang ginharian o nagkatapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa mahalong sa anak,
dungan sa mahanong sana, gisimba siya o himaya, o gisulti pinagi sa mga propeta. Dagato kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko, kasimbahan, nagailangan ni sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa babang kalibutan. Amen. Gisalikway si Kristo sa iyang mga katawhan, diha sa pagtuo, atong dawaton siya nga atong Ginoo og manluluwas, o kita mo sampit sa iyang ngalan, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang kang Julito Cortez, atong obispo, diha siyang pagpangalagad, alang sa kalambuan sa katolikong pagtuo, nga ang Espiritu Santo, magpadayon unta sa paglig-on kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga magbalantay sa kalinaw nga nagserbisyo sa katilingban, nga magkanunayon unta sila sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanang mga kalihukan, labi na sa mga parokya, ug atong mapalamnan ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomo at Obispo, nga mabayon na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang si mayang dayon kanila nga nangamatay, diha sa pagtuo o pagdawat kang Kristo nga atong gipanungdan karon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Sa imong kayo, Amahan, pamatia ang mga pangamuyo sa imong matuhuon nga katawhan. Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog mong lingkod, isunod na ito ang mga paghalad. Dahil ko ikaw Ginoong Diyos sa talang kalibutan, kagikan sa imong kamanggihatagon. Ang magdadawat kanimong gihalad kanimo, ang pangabot sa iyo tao, ginaman sa kamot sa mga tao, mahimo kini kalanon sa ginabuhi alang kanamo. Dahil ng Diyos, hangtod sa kahangturan. Dahil ko ikaw Ginoong Diyos sa talang kalibutan, kagikan sa imong kamanggihatagon. Ang magdadawat kanimong gihalad kanimo, ang binong abot sa iyo tao, ginaman sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga inimnon nga espirituhanon alang kanamo. Dahil ng Diyos, hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagambo kamo aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton ka sa Dios Amahan makagawom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo, kining mga halad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyon ka kanamo, o
ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Diyos katunhay magkagaong sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kaniniya gikan sa kamatayon nga dayon ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya dayog sa langway huno nga pag-awit sa Panginoon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan. Dahil ko na naganghi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos nga ikaw Ginoo, ang tuburan sa talang kasantos, ipadalangin ng Espiritu, ano pagsantos sa mga gasa, ano mahimo kailang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas og gihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Ipasalamat kaniya pag-usab o mihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa talang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kadako. Ako'y sangyaw ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, naghahanap kami kanimo amahanin ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod mo kami giisip nga ngayon nga moatubang o moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumlabi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuan nga mahimpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among obispo ug sa talang mga pare. Hinumlabi usab ang mga igsoon nga nangamatay. Ilabi na ang mga kalag nga among gipahanungdan ni Santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang talang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles o sa talang mga santos nga nagatuman sa imong kabubot o lata sa katuigan. Uban kanila, ami ikaw nga dahigon, ug ami ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Pahigsuon, atong hiusahon ang atong mapag-ampo ngadto sa amahan. Ginamit ang mga tulong nga gibilin sa atong manunubos, amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagkapasaylo kami sa nakasala kanamo,
ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunual sa kami sa kadautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni panahona, alang tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among mananobos. Kay mo man ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato kami pakita ang timaan sa atong panag-iligsunay. Kalinaw na tong tanan, peace. Kalinaw ninyo dias gawas, peace be with you. Kodero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kodero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kodero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Maigsoon kay si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ko angay nga makalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong Komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit niining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand.
Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagday kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eukaristiya kaya mo gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa Orotio Impirata. Pag-ampo alang sa mga proteksyon kontra COVID-19. Maluluyon og mapuangoron nga amahan, ani kami nangaliyo po sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka og misakmit sa dagang kinabuhi. Kami nagangyo kanimo uban sa dako mong gugma, nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot, pagwagtang sa sakit ug kamatay, liguna ang among pagtuo ug paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan na ang tambal aron mahunong ang pagpuyanat niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna, pinaagi sa pagiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyon ni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampusab kami sa mga nag-alagad sa mga masakiton, inubanan sa ilang kanas o kaluoy, ug usab matagan sila sa kahimsog sa panglawas ug nauna, kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipailayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa magisakit o nga unta, may balik na ang ilang kahimsog, maproteksyonan ang nag-alagad sa mga masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya nining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang ni adto ng ginahanglan. Nga unta pinaagi nining pandemya ang pagpakabana ug pagigugma ngadto sa tagsa-tagsa, maunta ang mugiya padulong sa kausaban ug pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong bugtong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa panagiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo o mga panginahanglan. Ipalayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon og balaang Birhen Maria. Amen. Maria, dalangpanan sa mga masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, iampo mo kami. Palihog manglingkod sa makadiyos. Ang ato mga sunang ay Charles Consuelo Domingo, Julio 13. Anticipated Mass, Zone 4 o MDG, alas 6 sa buntag, Zone 5 o MPHRM, alas 8 sa buntag, Zone 6 o CWL, alas 5 sa hapon ang Zone 7 o Ilim Community, o alas 7 sa gabi, Zone 8 o Divine Mercy Promoters, atong Lector Group B. Church donation gikan sa Hunyo 20 City hangtod Julio 3. Wilfredo Anistela Patrocinio, 3,000 pesos. Vicky Chan Vianney, 2,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Generica Drugstore, 1,000 pesos. Anonymous, 500 pesos. Lying Anonymous, 300 pesos. Importante na itong mapaibalo, nagsugod na usab kita sa nobinaryo sa Birhen sa Carmel, karong umaabot na Miyerkules, Julio City, 2021. Kini agig pagpangandam sa kapistahan, karong maabot Hulyo 16, 2021. Ang atong kinabuhi kog halad ko usa ka programa dinhi sa atong simbahan, diin halad nato ang mga pagpasalamat sa atong mga kasaulugan, birthday or mga kasal ug uban pang pasulugan, sumad nga kasumaran sa atong mga pagsaulog niini. Usa ka pagpasalamat sa Dios pinagi sa atong paghalad diha sa pagsulod og certain amount sa atong envelope ug ato siyang ihulog dinhi sa atong dapit sa box, dapit diri sa atong altar. Hinaot magiyahan kita nini og maaduna at sab kitay kooperasyon nining atong programa. Ang nagpahibalo ang ato ang Paris Liturgies. Daghang salamat. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manasab kanimo. Pagkalanginan ka sa Diyos na makagawam sa tanan. Amahan.
Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa, dalo na to ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong hapon atong tanan. Lord Jesus, my family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen. What's so powerful about our faith is the deep and faith-filled awareness we have of God's goodness, that God is infinitely good, and that anything he gives must be for our good and for the good of the whole human family. We discover that these gifts given to us are given for the entire body of Christ, that we're members of this body of Christ, and that each of the parts are related to one another. They can't be understood without one another. And so that whatever we are receiving from God, whatever goodness and blessedness and gift from him, is also meant to build up the entire body, which calls each of us to action, calls us to discern these gifts and then ask the Lord to guide us and the church to assist us in putting these gifts at the service of the entire human family.
us all remember that we are in the holy presence of God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, Holy Mary, Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech thee, O Lord, thy grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ thy Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Cecilia, pray for us. Saint John Baptist de la Salle, pray for us. Leave Jesus in our hearts forever. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good